Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Hello mga viewers o subscribers, kumusta naman mo? Welcome og balik sa akong channel. Niana pudta sa usa ka mainit nga topic, ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Usa ka isyu nga nagdulot og daghang kasikas og mga pangutana. Ngano kaha niabot sa impeachment ang sitwasyon? Unsa ang mga hinungdan sa mga aligasyon ug unsaon niini pag-usab sa dagan sa politika sa Pilipinas? Paminaw sa akong opinion ug reaksyon ug ayaw kalimti pag-subscribe para dili ka maulahi sa mga updates. Kung bag-o pa kamo sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-like, comment ug subscribe. Ug aron ma-update kamo sa sunod nga mga video, palihog i-click ang bell notification below. Ug naglaom ko nga dili ninyo escape ang mga ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Niadtong February 5, 2025, gi-impeach sa Philippine House of Representatives si Vice President Sara Duterte tungod sa tulo ka mga kasong gi-file. Una, pagplano sa pagpatay. Giakusahan siya sa pagpangandam sa pagpatay kang President Marcos, First Lady Lisa Marcos ug House Speaker Martin Romualdez. Ikaduha, pagpanikas. Gisangat ang mga aligasyon sa dakong pagpanikas ug pag-abuso sa pundo alang sa Office of the Vice President ug Department of Education. Ug ang ikatulo, kakulang sa aksyon batok sa China. Gisaway siya sa wala paghatag og klaro nga lakang batok sa mga aksyon sa China South China Sea nga giisip nga paglapas sa publiko nga pagsalig. Ang impeachment ni sangpot sa dakong lali sa politikal nga panggobyerno sa nasod. Si Vice President Sara Duterte, anak sa ex-President Rodrigo Duterte, nagkaaway og si Presidente Marcos nga nagbugna og tensyon nga nagresulta sa impeachment. Human sa impeachment, ang kaso ipadala sa Senado nga maglingkod isip impeachment court. Ang paglitis magsugod sa June 2025, human magbalik ang Kongreso. Para sa usa ka conviction o pagtangtang sa pwesto, kinahanglan og 16 sa 24 ka senador ang mopabor. Kung mapamatud-an nga adunay sala, si Vice President Sara Duterte tangtangon siya sa iyang pwesto ug dili na siya pwede magkupot og public office. Ang presidente magmugna og bag-ong vice president nga ipailalom sa konfirmasyon sa Kongreso. Gihuwat ang impeachment trial nga magdala og dakong epekto sa politikal nga kalihukan sa Pilipinas. Kung tinuod ang mga aligasyon batok ni Vice President Sara Duterte, angay gyud siyang hatagan og hustisya pinaagi sa mga tukma nga ahensya ug legal nga proseso. Ang impeachment usa ka seryosong proseso ug kini maghatag og dakong epekto sa politika sa nasod. Pero dili pod nato kalimtan nga ang mga akusasyon kinahanglan pa nga mapamatud-an. Dili maayo magpasangi lang base sa mga chismis o walay klaro nga ebidensya. Ang publiko angay maghulat nga ang tanan nga mga aligasyon maproseso sa hustong pamaagi. Sa akong pananaw, importante nga ang mga leader sa gobyerno magpabiling tapat sa ilang serbisyo sa pagpadayon sa pagtrabaho para sa kaayuhan sa tanan, bisan pa man sa pagkabahin-bahin sa politika. Kinahanglan nga ang tanang akusasyon masuta og mahatagan og hustisya. Ang impeachment dili lamang usa ka pamaagi sa pagtan-aw sa mga kalapasan sa usa ka opisyal, kundi usa-usab ka paagi aron ipakita sa publiko nga walay labot ang posisyon sa usa ka tawo kung magbuhat og mga sayop. Hinaot nga mapadayon ang proseso nga patas ug walay pagdapig ni bisan kinsa. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw, and according to Jack Cornfield,
No matter how hard the past is, you can always begin again. Special thanks to my source from Google, apnews.com and reuters.com. Photo credits to tribune.net.ph, abscbn.com, and manilatimes.net. And inspirational quote credits to franshare.com.